Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Nay post ni Glenn Alado, grabe ka bakako ni Glenn Alado, sakop sa Seventh Adventist. Matod pa sa yang post, pulos mga banggiitang CFD unya pare karon mga banggiitang depender na sa Seventh Day Adventist. Amin kayo. Tanawa ra. Ang akong pangutana ba regarding ani yang i-post ng mga picture. Kano saan nahimong pare si Alpihaba, si Prince Nico Asobe, si Dinmar Santiago, asa sila nga parokya nagpare, unsay patron, kinsa na under nga obispo, asa na naordinahan sa pagkapari, ug asa na naka-eskwela sa ilang mga seminaryo nga eskwelahan sa una sa dang nagpare na. O ipatubag na i-complete details na ang katawanan kay no. Si Father Darwin Gitganog na membro na kuno sa Seventh Day Adventist Church. Pagka nalang bangag nga post, kinsa may mutuon nimo ana? Karon sana imong sa padista si Father Darwin Gitgano. Jesus Ginoo ko, Glenn Alado. Ay sig pamutbot na dong. Agoy!